Balik ta mga kapuso, ginaingon gyud nga kini matag panahon sa krisis o kalisod always brings out the best in us Filipinos, sa mga Cebuano sab mismo. Padayon ta sa atong pag-ila-ila nining mga tawo nga dunay tagsa-tagsa nga mga advokasya ning panahon sa enhanced community quarantine. Makauban nato karon kining usa ka designer ni siya sa mga wedding gowns apan ning panahon sa ECQ nag-design, naggama na ni sila og mga PPE o personal protective equipment. Magpasalamat ta sa iyang pag-uban kanato karon dinhi sa GMA Regional TV Live, Ma'am Valerie Barbie Alves. Good morning, ma'am. Good morning. Good morning, GMA. Ma'am, from being a designer, karon nitabang namo sa pag-design paggama ni mga PPEs alang sa atong mga frontliners. Kang kinsang ideya ni ma'am nga mo tabang ta ni advokasya? Initially, kami sa akong husband because shared man ang amo ko ang shop good. Ako, I'm doing the wedding gowns and the evening wears. Whereas my husband is doing the active wear and the sports wear. And then, ni-start siya nga nag-provide me sa among staff, in-house staff, nag-provide me og mga mask kanang retaso ba from sa iyang mga retaso sa sportswear. So, it started there, yung mga friends na nangayo. So, eventually, naman ko yung mga markada good na doctors and then nag-discuss man good, nagkastorya nga, nag-lisod sa PPE, ang shipment sa China, challenge po yun na maabot. So, we came up with the idea nga, musuway may buhat, and then we started from there, muna to nga nahitabo ni siya. Kumusta na so far, ma'am? Pila na yung nahatagan? Padayon pa baghihapon ang atong paggama ni mga PPEs? Yes, actually karon padayon gihapon ta despite nga kanang natay problem sa kanang pag-deliver bitaw usahay kay tungod sa lockdown ug natay problem sa supply sa materials tungod kay daghang nag-close. Sige gihapon ta as much as we can because naaman sad mi na store nga mga materials daan kay nag-anticipate naman mi nga nagi possible nga stricter lockdown measures, so amo na nang giandaman. Actually ubay-ubay na ang nahatag siguro in the thousands na among nahatag, dili kaayo ko maka-estimate na kung pila kay regularly nag-update mi sa pila ang nahatag but murag di na gyud makuan. Ubay-ubay na gyud. Nini magipangbuhat ninyo karon ma'am sa imong hamiling kapika si Sir Charles, unsay murag greatest realization nimo kini mga efforts nga gibuhat ninyo during these trying times? You know, it's very fulfilling if muhatag ta og tabang. Lahi siya nga fulfillment apart from going after your passion through making evening wear and wedding gown. Lahi pod nga kind of fulfillment ang nahatag actually sa pagbuhat sa PPE because makita nimo nga genuine yun ang ka-happy sa mga ni-receive ani ato ang pangbuhat na PPE. Kung doon kay message ato mga frontliners, ma'am, we know labor of love gid din inyong mga gipangbuhat, inyong mga nahatagan na sa inyong mga PPEs. I commend them and as long as we can, as long as have donations coming in or as long as the shop can do it, we will support them through the PPEs that we are making. We will continue to send out help as much as we can. Daghan kayong salamat sa higayon, ma'am, og mabuhay kayo nga nihimo ni ining talagsaon nga kausa karong panahon sa krisis. Thank you so much for joining us, Ma'am Valerie Alves.